Lima ka mga butang nga angay na imong mahibaluan, maitungod sa imong misteryosong mga luha. Pagkatao pa lang nato, kita muuha na. Usa ka eksperto miingon nga sa masusupa, ang pag-uha nagsilbing atong acoustic umbilical cord. Tungod kay muuha kita sa pagkuhag atensyon, aron matagad ang atong emosyonal o physical nga panginahanglan. Apan nga nung kita muhilak yapon bisag dagko na nga makapadayag naman unta kita sa atong pagbati sa ubang paagi. Atong susihon kini pinagi ni atong video karon kun unsa ning luha. Pero sa dili pa, palihog sa pag-click sa subscribe button o sa bell icon sa ubos. Intro. Padayon ta. 1. Emotional tears. Kita mo hilak tungod sa lain-laing rason. Tingali tungod sa kaguhol, kapakyasan, o sa gibating sakit sa lawas o una-una. Apan ang tumang kalipay, kahupayan o kalampusan, makapahilak usab. Niining bahina, luha sa kalipay. Ang paghilak makatakod usab. Kung makakita kong naghilak, bisag unsa pay hinungdan, makahilak pod ko. Miingon si Lucia. Tingali makahilak pod ka kung makabasag libro o makakitag salida nga makapag-uol. Bisag unsa pay hinungdan, ang paghilak mo ay maayo kayong paagi sa pagpadayag sa emosyon. Ang librong Adult Crying nag-ingon, halos walay laing paagi nga makapadayag ang lain-laing pagbati sa mubo lang nga mga panahon. Ang mga luha makapukaw og reaksyon. Pananglitan, lisod ibaliwala ang mga luha sa kaguol kay kini nagpakita nga dunay nagantos. Agig reaksyon, kita maaghat sa paghupay o pagtabang sa usa nga naghilak. 2. Good for the health. Ang ubang eksperto nagtuong ang paghilak mo ay maayong paagi sa pagpahungaw sa pagbati o ang pagbatasan sa pagpugong sa paghilak mahimong makadaot sa panglawas. Ang uban mga tarungan nga wala ba pamatud-i sa sinsya nga ang paghilak dunay kaayuhan sa lawas o una-una. Bisan pa niya na ang mga survey nagbana-bana nga 85% sa mga babae o 73% sa mga lalaki ikataho nga miluag ang ilang dughan human makahilak. Usahay mo bati ko nga nindot na kaayong ihilak, miingon si Ruth. Human ko makahilak, marilax ko o makahuna-huna nagtarong. 3. Other response to our crying. Apan ang pagtulo sa luha, dili lang mo'y makahatag o kahupayan. Ang reaksyon sa uban, dako usab og mahimo. Pananglitan, kung ang atong paghilak, makapalihok sa uban sa paghupay o pagtabang kanato, kita mahupayan. Apan kung dili maayo ang reaksyon sa uban sa atong paghilak, kita mubatig kaulaw. 4. Mysteries about cry. Tinaw nga ang paghilak, misteryoso gihapon. Kita na ibalong ang paghilak mo'y usa sa katingalahang paagi sa pagpadayag sa pagbati nga gigasa sa Dios kanato. 5. Types of tears. Dunay tulo ka matang sa luha. A. Natural nga luha. Ang mga glandula sa luha walay hunong sa paghimong tinaw nga likido nga pang proteksyon o pang pabasa sa atong mata. Kini magkapatinaw usab sa atong pananaw. Bihang mamilok, sanapan ini nga likido ang atong mata. B. Luha agig reaksyon. Kini nga luha, mulugmaw ko ng atong mata, masudlag halang nga substansya o mapuling. Kini nga luha, mugawas usab tungod sa mga aksyon, sama sa pagkatawa o paghuyab. C.
luha sa emosyon. Tawo ra ang aduna niining matanga sa luha nga manglugmaw kung kita maguol pag-ayo. Kini 24% nga mas taas o protina kaysa luha agig reaksyon. Anhilang tataman mga igala, hinaot nga nalingaw ka sa atong video karon. Please click like and subscribe to help our channel. Don't forget to click the subscribe button below and click the bell icon to be notified if we upload new videos. Thank you very much and have a nice day, my friend.